Okay, mga brothers and sisters o mga igsuon, naapod tay tubagon karon nga usa ka issue may labot na sa pagtuo. Bag-o lang dunay nahitabong debate dito sa brag nalimot ko unsa tong lugar kung wa ko masayop sa Cebu. Bag-o lang na nahitabong debate sa Cebu tali sa Katoliko o Seventh-day Adventist. Sorry. Nakahuna-huna ko og himo og video aron ihatag pod akong panghuna-huna silbi akong reaksyon atong naay gihisgutan sa maong debate og hinoon gitubag man ni sa debatistang Katoliko. Niya kining ako bali contribution lang pud ni kining akong tubag atong gipahayag sa usa ka I'm sorry. Okay, kanang bali tampo po ning ako alang sa publiko unsay dugang pabugat sa tubag Katoliko atong gi-raise nga issue sa usa ka sabadista nga debatista. Dili man ikatingala nga sa debate both sides mangita gyud o maningkamot gyud sa pagpabarog sa gipabarog, no? Ang affirmative mo pabarog, then ang negative mo pabarog pod pero sa negative side, no, sa pagsupak. Dili man na parehas ng mayon tag ni pabarog o ninigar. Pero pwede po na to ingnon nga ang affirmative mo pabarog siya sa iyang case, ang negative mo pabarog hapon pero negative ang iyang pagpabarog. Okay, opposite ba? Okay. Now, siyempre ang sabadista mo negate yun, no? Mo naa sila sa negative side kung ang topic pamatud-an nga ang simbahang Katoliko mao ang tinuod nga iglesia nga gitukod ni Kristo. Kung kana mo'y topic Iglesia Katolika mo'y tinuod, siyempre ang sabadista mo supak yun mo negative side. Dayon kibalo naman ta sa mga pamaagi anang musupak pareha sa Iglesia ni Kristo. Ang pamaagi sa Iglesia ni Kristo sa pag-against sa Katoliko, nakita naman nato nga ang ilang mga estratehiya para duna sila'y mapatuo nga mga tao aron makabig po nila. Ang style ng Iglesia ni Kristo, mamalit na sila og mga libro sa Katoliko kay unsay hinungdan para pangitaan og kanang sayop. Kay kung ma-expose, kung makakita sila og sayop sa mga gipanulat, gipatik sa librong Katoliko, siyempre magamit na nilang armas sa pabarog sa ilang case nga ang Katoliko dili matuod nga iglesia. So kung dunay mga pagtulunan ang Katoliko nga gipanulat sa libro then nagtuo sila nga sayop na, siyempre ilan ang kutloon, then ilang i-expose sa public og kung dili na matubag, dili na matagaag katinawan sa Katoliko, so magtuog yun dayon ang mga tao nga uy, sakto sila, sayop ang Katoliko. So puntos na nila. Inganan naman yun ng mga pamaagi, no? So mangita sila mga librong Katoliko, mamalit sila librong Katoliko, then mangita sila asa nila mabikil o asa sila makapuntos. Okay. So mauna usa ni ana kanang mga alleged contradiction sa mga gipahayag sa mga writer nga Katoliko. Okay. So kung makakita sila mga wala magparehas nga mga statement nagsumpaki, so magamit na nilang armas sa ilang pag-atake o pag kana bang unjustify sa case sa Katoliko. So mauna, no, di na ikatingala kay sa ako pong nahibawan na apoy sa Katoliko pod nga side o pwede pod mag
ang mga CFD pwede pod mangita og mga libro nga dili katoliko sama sa Adventist o sa Iglesia ni Cristo ba, basahon ilang pasugo, then kung makakita pog sayop dito di i-expose na pod. So ingon na murag bagbalusanay ra ba, no? Nakaroon asa gyud ta mo side ako sa akong baruganan, doon na may kontradiksyon o wala, dito gyud ko mulaban sa matuod nga simbahan nga gisugdan ni Kristo. Okay, akong klarohon na. Ako isip katoliko, ako namanggong na pamatud-an nga mao gyud ni original. Kay sa dihang si Kristo katong taliabot na gyud mukayab siya sa langit, nga mopaingon na siya sa langit, maklaro man gud dito nga ang pagka-leader sa iglesia iyang gipiyal ngadto ni Pedro sa Juan 21:15 hangtod 17. Dayon siyempre kung ato ng sabton, si Pedro ay silbing kanang labong pastor din sa yuta. Dayon siyempre kung mabakanti na ang katungdanan, puli-pulihan na nya, katoliko ra mo'y gasunod anak nga si Pedro silbing representative ni Jesus Christ. Klaro kay na gibase sa Juan 21:15 hangtod sa 17 nga giingnan ni Kristo si Pedro nga, Pedro atiman na ang ako mga karnero. Katungdanan na sa pagkalabawng pastor kay si Kristo pinakalabaw og ultimate nga pastor man si Jesus Christ. Pero ngano man nga kanang puingon na siya sa langit, dagtua dito mga apostol, si Pedro ra may yang giingnan. Si Pedro ra may yang giingnan nga, Pedro atiman na ako mga karnero. Ay kanang pag-atiman, trabaho man na sa mga leader sa simbahan. Matawag mo na itong mga leader sa simbahan ng mga apostol. Pero nga nung gisingle out niya si Pedro ni atong higayuna, gisingle out niya si Pedro tungod kay usa ra man goy representative sa usa ka leader. Sa matag organization gani, ang iyang labaw, usa ra iyang representative. Sama sa gobernador, usa ra vice governor. Ang mayor, usa ra vice mayor. So, mauna, no? Doon na siya mga councilors, pero ang sunod gyud sa authority sa mayor, kanang iyang vice. Ingon na po, si Kristo ang pinaka-ultimate leader, pero iyang giklaro nga si Pedro mo'y moak sa iyang buluhaton diri sa yuta, kay di naman siya makatrabaho personally sa iyang pagkalabawng pastor, kay tuwa naman dahil siya sa langit o manto na siya sa langit. So, kinahanglan nga na ay representative. Ya, klaro man nga si Pedro. Tanawa. Tuwa dito, gaalirong tanang mga apostol, pero si Pedro lagi yung giingnan, Pedro at iman na ako mga karnero. So, kining trabaho ni Apostol Pedro, nagisangon ni Kristo niya pagka universal pastor na. Nga sa atong terminology karon, sugod atong mga ika-4 o ika-5 o ika-6 nga siglo, gitawag na tog Pope. Dili na sabton ha kung awahira na imbento kanang pulong Pope, sa dihang na imbento ng pulonga ay pa na himugso ng katungdanan ni Pedro. Sayop na nga panghuna-huna. Okay, kay ang ngalan dili man maoy makapatungha sa butang gihinganlan. Ang bata dili sabton nga sa dihang gihinganlan ang bata ay pa na himugso ang bata. Naa ng bata awahira hinganli. Mao pod kanang katungdanan ni Pedro, isip tinugyanan sa mga yawi sa gingharian sa langit, isip labawng pastor na ana kay gipasabot na ni Jesus Christ. Nang gilalis bitaw ang mga apostol kinsay labaw nila, kay kabalo man gyud sila nga ang gingharian sa Dios bisan pagani sa daang tugon, na bisan ang Dios pinaka-head, pinakalabaw sa tanan tuwa sa langit, pero naa pa gyud leader tripod nga modumala diri sa yuta, di ba? Gingharian ni David, si David himong hari, si Solomon o inana ba. So nagyo na leader pod nga makita diri sa yuta. So ingon na pod nga si Jesus Christ mao man gyud ultimate leader sa iglesia o simbahan nga iyang gitukod. Siyempre, siya mo leader, pero kay dili man magpirmi ang iyang visible presence. Dili man magpermanente ang iyang visible presence diri sa yuta. So, siyempre, magunahon na gyud siya og naay mo represent niya nga makita nga mangulo diri sa yuta kung wala na siya diri.
Gani sa pag-announce niya nga magtukod siya og iglesia, magtukod siya og simbahan, gipasabot naman niya katong giingnan niya si Pedro, Pedro, si ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong gingherian o iglesia o simbahan nga bisan gani ang Hades o gahom sa kamatayon dili makabuntog na ini sa ato palig-on ning simbahan na padayunon. Unya, pag humaniyag announce ni Pedro ana nga magtukod siya og kingharian o iglesia, iya din giingnan si Pedro. Unya, timan-an na to nga tuwa man dito ang ubang mga tinun-an. Pero nganong si Pedro ramang iyang single out sa pag-ingon, Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit, ang imong gapuson o luagan diri sa yuta, gapuson og luagan usab sa langit. Sa in-English pa na sa King James Version, binding and loosing. Kanang binding and loosing nga authority ni Pedro nga gisangol ni Kristo kaniya, hibalo mga abogado ana unsay meaning anang binding and loosing, kanang muluag og mo higot sa muhimog balaod og muluag og balaod. Gahom na sa pagka-leader, actually gahom na ni Kristo. Gahom na sa Dios kanang muhimog balaod og mo luag og balaod. Pwede na, paras gud atong nagbalaod ang Diyos, thou shall not kill, pero na may case sa dihang iyang gitistingan ang pagtuo ni Abraham. Di ba? Doon na to'y panahon nga wa na ihalad si Abraham ba to? Nga kanang hayop, kay mo man to ilang pamaagi sa una nga maghalad-halad og hayop. Di ba? I-offer, magpatay og hayop. Wa na may halad, then ingon si Abraham, wa na may, unsa may akong ihalad. Ingon ang Diyos sa imong anak, ihalad sa tupa, mo ihawa. Okay. Now, gi-instakan sa Ginoo nga patya imong anak. Okay. Pero gabalaod ang Diyos, thou shall not kill, balaod na sa Diyos. Pero niadtong higayon na, gitistingan magud iyang pagtuo. Kung musunod ba si Abraham sa mando sa Diyos, bisan na nga ang sugo, patyo ng iyang anak. So kung wala to bakwias Ginoo, niya kay matinumanon man gyud si Abraham, so mapatay gyud niya unta ang iyang anak ngadtong higayon na kay mando man sa Dios. So kung mangutana mo nga kung wala to bakuya sa Dios tong giingon ni Abraham nga patya imong anak, tumanon gyud to ni Abraham bisag naay balaod sa Dios nga thou shall not kill. Ano man kay Diyos man, no? Kang ang Diyos na siya gahom sa pag-impusar og balaod og pagluag og balaod. So mahimong maingon siya nga tumanan na, mahimong po siya ayaw, o pwede siya magbakwi-bakwi. Kay naman siya authority anang gahom sa binding and loosing, pagdili og pagtugot. Mao man ay authority ni Jesus Christ, no? Kay siya man ang ikaduhang persona sa Dios. Okay. Pero ngano nga kana nga authority, kana nga gahom, iya man gipahawiran ni Pedro. Siyempre kay si Pedro may silbing prime minister. Siya may second in command, o representative of Jesus Christ. So naklaro na nga bisan sa pag-announce ni Kristo nga magtukod siya gingharian, si Pedro ang iyang representative. Unya nga kanang iyang representative, mura nag-Kristo diri yuta. Okay, unsa may pasabot ang binding and loosing, no? Ang imong itugot og idili. Authority man ni Jesus Christ. Actually, ang simbolo gyud anang authority ni Jesus Christ, na nasa Revelation chapter 3 verse 7 nga mga Yahweh sa gingharian. Kanang Yahweh nagsimbolo sa authority sa Dios, authority ni Jesus Christ. Nya, wala ba mo mahibulong nganong sa tanang mga apostol ngano gisingle out si Pedro nga siya mo'y tugaran anang authority ni Jesus Christ? Kay usara lagi representative. Sama sa mayor, usaray vice mayor. Sama sa gobernador, usaray vice governor. So mao na nga nganong ato ning gipadayag pag-una aning atong himuong pagtubag o paghatag og katin-awan karon para ma-establish nato nga dili gyud ikaduda nga kining simbahang Katoliko mao gyud ang matuod nga simbahan o iglesia, kay mao may gasunod aning katungdanan nga gimugna ni Kristo nga mao ang katungdanan ni Pedro. Kinaaman sa buhat 1:20 nga ang katungdanan gani kung mabakante dunay mohulip, dunay mopuli. Sama atong katungdanan ni Judas, bakante, gipulihan man to. Unya ka lang katungdanan ni Pedro kay representative of Jesus Christ man na. So, naagi na bupuli ana. Kay kanang gingharian, makita man na kanunay. So, walay putol nga kung mabakante na, doon naging magpuli-puli ana.
Maunang sayop ng Bible alone, kay di na ba makita tanan sa Bible ang historyaan ng pagpuli-puli, kinsay mulingkod anang katungdanan ni Pedro kung mabakante. Sa Iglesia ni Cristo, dili pod mabasa, no? Kanang ilang puli-puli anang mga executive minister, gikan ni Felix Manalo, gipulihan nga mo'y mangulo na pod, ang iyang anak nga si Iranyo, then si Eduardo, pagkamatay ni Iranyo. Pero ang insakto yun nga tuhuan nga hiusahan nga katungdanan kadtong gimugna ni Kristo nga mao ang katungdanan ni Pedro nga gisunod-sunod sa mga Santo Papa. Sumaw na ang atong hiusahan. So kung lahi nga grupo atong gipakighiusahan, dili ang pagmando aning katungdanan ni Pedro sa pa wala ta masakop sa tinuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo. Karon dito ta sa giingon nako ninyo nga kining pamaagi sa mga dili Katoliko unsaon nila pagsulay o guba sa Katoliko, mangita na silang mga basahong Katoliko nga dunay mga kontradiksyon. Sama ani nagtukod magidog Iglesia si Kristo, pero naa man gyud mga theological explanation, kanang gitawag og theological reflection sa mga magtutudlong Katoliko nga dili sila mogamit anang lingwahe nga si Kristo nagtukod og iglesia. Mo nang naay kana bang mga style sa mga Catholic teachers, dili po noon tanan, depende maguna nga gi-allow man pud sila ana gi-allow kana mga theological speculation nga dili naay mga teaching sila nga medyo lahi pod sa ubang teachers. Di na bang na ikatingala gud kay gilugwayan man gud ta og kanabang katungod ana, provided nga dili lang gyud maguba nimo, dili mo contradict sa official teaching o sa magisterial teaching sa simbahan. Mohatag ko ninyong example ha. By the way, sa di pa nako na ipadayon nga point, agi man gud ni atong debate lagi dito sa Cebu nga nangutan na ang usa ka debatistang Adventist ngadto sa Katoliko nga debater, naingon nga naaman sa inyong libro nag-ingon ang pare ba to? Basahong Katoliko man kaingon nga wala magtukod og simbahan o organisasyon si Kristo. Unya nga nung ingon mo mga CFD nga nagtukod si Kristo og iglesia o simbahan nga mao na Iglesia Katolika. Nga mismo inyong libro na ay imprimatur na nihil obstat nag-ingon nga si Kristo wala magtukod og simbahan o organisasyon. Okay. So kana tungod na siya sa duha ka pamaagi sa pagsaysay sa matuod nga gingharian sa Dios. Kay naa manggoy theological pod nga panghuna-huna speculation nga ang gisugdan sa Old Testament nga church o gingharian sa Dios naa namang gud ang Dios sa una pa gamando. Okay. So naa na nganong tukuron pa man nga naa na. Pag abot ni Kristo kono, gi-transform nga mahimo ng New Covenant Kingdom of Jesus Christ o Kingdom of God. Mao na nga dili na siya sugdan kay naa naman gi-transform naman tong unang nasugdan sa Old Testament. So mo nang dunay mga ingon ana nga sistema sa pagpadayag sa kingharian sa Dios nga giisip nga ang pagsugod katong sadaan. So old nga sa bag-ong kasabutan gi-transform na lang nga into a universal kingdom. Okay, mao na gitawag og kingharian ni Kristo. Okay. So mao nang wala gamitan ng pulong gatukod si Kristo og gingharian o iglesia sa bag-ong kasabutan. Kay gi-transform raman tong katong karaan nga himuo ng bag-o nga dili na siya exactly pareha sa daan. So mao nang dunay statement nga wala magtukod si Kristo og gingharian o iglesia. Okay. Pero kung dili na gamiton nga presentation, wala man po'y dautan nga gamiton na lang yun ng word for word nga mabasa yun sa Biblia nga si Kristo gatukod yun na Mateo 16:18. So wala man po'y council nga nag-condemn ng duha ka medyo lahi nga pagplastar sa pagtuo. Wala man. So kami mga CFD kung mo gamit mi sa termino nga si Kristo nagtukod jud og iglesia, tungod kay naa po na mismo sa Biblia kay kung sayop pa na i-delete unta na sa Biblia ang Katoliko. Di ba? So meaning mga style lang na sa mga Catholic teacher ba nga adunay dili man nagsama nga presentation pero dili na siya contradiction.
Oh, kay bisan pag naglahi na siya, murag contradiction nimo paminahon, pero dili mo na makadaot sa kamatuoran nga naagi matuod nga gingharian si Kristo diri sa yuta, gingharian sa Dios. Di ba? Oh. So hinon dili ikatingala nga ang mga supak sama sa mga sabadista mangita sila paagi unsaon nga ang tao ilang madala ba maakit nila nga oy agi aning duha ka managlahi nga writer sa simbahang Katoliko nga daw gasumpaki ila na day nang gamiton nga og mo mabugnaw ang tao nga makahibaluan na di muhawa sa Katoliko din mubalhi nila so para mudaghan nilang sakop. Pero ako di ko madalaan ng mga inana kay bisan pag dunay mga kontradiksyon gani ang pahayag sa mga pari natural na kay sa mga personal reflection mahimo man gyud naglahi. Bisan gani si Pablo o si Pedro tanaw na to ang ilang nahitabo diri sa Biblia dili ba sila exactly united sa ilang mga pamaagi doon na galitoy higayon nga gikasukan ni Pablo si Pedro ingon pagalito kung kauban nga si FD wag sila magkuyog sa mga misyon kay dili sila mga parehas ba og style ba no sa pagsangyaw pero gisugo sila ni Kristo. So ingon na ay isugayo na pwede dili ra ingon na. Pero sa nang pamaagi sa pagsangyaw nato na ay dugos style na apoy suka style. Okay. Ang dugos lumo, ang suka medyo ito. So pero naana sa simbahan. Na pare nga stricto na apoy dili. Ingon na. So sa style pud sa pagtudlo na dunay managlahi nga sistema. Pero usara na siya kasimbahan. Okay. So ingon na. Naay usa ka example nga gitudlo sa simbahan. For example, lahi po ni siya nga senaryo nga walay dogmatic statement ang simbahan sa maong duha ka choice. Parehas atong mahitungod ni Santa Maria. Nga si Santa Maria niagi ba to siya kamatayon? Niagi ba kamatayon si Maria ay siya gipasaka sa langit? No kanang gi-assume siya. Na may mga theologian sa una, mga Katoliko nga moingon nga wa moagi gidritso gid siya pasaka. Posible po na. Posible po na kay naman na example po sa Old Testament nga naay pila ka tawo diha nga wa na moagi kamatayon gidritso bakayab sa langit. Posible po na kay gamahanan gud ang Dios. Labi na kung wala evidence nga namatay nga makita diri si Mary. Ingon na. So, posible po na siya. Mo nang ang simbahan, wala po moingon nga sayop na. Kay posible man na. Pero na po yung mga Catholic theologian moingon nga niagi gito kamatayon si Mary. Dayon, wa lang magdugay sama ni Kristo, gipasaka, gi-assume. Implied kuno diha sa panagna nga bersikulo sa Psalm 132:8 nga sa dihang giingon diha bangon o Ginoo ngadto sa imong pahulay ikaw og ang imong arka sa kalig-on. So, kung kanang bersikuluha nga gawion, isip basihanan, so, murag dito na mo pabor sa mga theologian nga Katoliko nga nagtuo nga si Mary, niagi gitog kamatayon. Dayon gipasaka, gi-assume sa Dios sa langit. So, now, asa may teaching gid sa Katoliko nga lahi-lahi man na moingon nga si Mary gidritso pagpasaka sa langit na po ingon nga niagi kamatayon ay gipasaka. Now, ang simbahan moingon nga wala tay gilabanan ana nga moingon ta nga kana ray correct. Kay wa may revelasyon ng Ginoo nga nag-specify ana. So meaning ang Ginoo wala siya nagpasabot nga importante na nga masayran pa na to asa gyud exact ana. Ang simbahan igo lang nag-ingon nga posible nang duha. Pero ang atong iklaro nga usa gyud ta kanang pagpakayab o pag-assume niya sa langit. Kanang assumption mabitaw nga gideklara nga dugma ng Assumption of Mary. Kanang pagtuo sa Katoliko nga si Mary gipasaka, gi-assume sa heaven, dugma na. Meaning dili na nimo supakon. Pero sa punto nga kung niagi ba siya kamatayon o wala na gidugmatay sa simbahan. So kung asa ka nagtuo ana, allowed ka. Kay wala mag-ingon ang simbahan nga sayop ka, wa po nag-ingon ang simbahan nga sakto gyud ka.
So nga naman kay bisag asa ana pwede man na, allowed man na sa atong pagtuo. Kay naaman po example nga si Mary o ang kinsa katong mga tao sa Old Testament nga naay mabasa nga bersikulo nga wala sila moagig kamatayon gipasaka dito sa langit. Kinsa man to? Di lang ko mahingalan kay pasig makalimot ko o masipyat ko. Pero naa na sa Old Testament. So posible na. Gawas kung naagi ebidensya nga oy nakita man to nga si Maria namatay dayon. So kung na-ebidensya na, so usa ra gyud mulutaw nga insakto. Nga pagkamatay niya di wala madugay pod gipasaka siya. Pero kung walay evidence nga magpamatuod nga si Mary namatay ba gyud o wala, so pwede ang simbahan mo ingon nga so, okay kung nagtuo ka nga niagi to siya kamatan gipasaka sa langit or wala sa rason nga gisgutan na, okay, now libre ta. So sa mga butang nga walay dogmatic statement ang simbahan, allowed ta nga mga Katoliko nga mo speculate basta di lang dautan. Gawas kon ang simbahan mo dogmatize na mo ingon na nga kini ra gyud, o di na ta pwede mo supak ana. So as of now, ang mga Katoliko libre mo speculate, mga mo ingon nga si Mary niagi kamatayon sa gipasaka sa langit. Napoy mga Katoliko mo ingon nga libre po sila mo ingon nga wa gito maagi kamatayon. Si Mary ki pasakato diretso sa langit. Yan mo ingon na yung mga Protestante nga mutuo mo rin mabasa sa Biblia. Ay may gamitian ang argumento kay dili Bible alone ang Katoliko. Ang Katoliko wala magtuo nga naa tanan sa Biblia ang kamatuoran na ay wala masulat. Okay, separate topic kung atong i-discuss ng Sola Escritura. Okay. So mauna, no? So mahitungod pud ato balik ta atong giingon nga oy naa may librong Katoliko nga nag-ingon nga si Kristo ang magtukod og simbahan. Day naapoy mabasa nga nagtukod. Now bisag asa ka mo side ana, di na makadaot nga ang simbahang Katoliko tukod yun ni Kristo. Niya pananglitan magsumpaki ng mga statement sa pari o mga writer nga Katoliko. Ebidensya ba na nga dili tukod ni Kristo ang Iglesia Katolika? Dili mo gasugod? Di man nimo matuis ang history pagkadaghang mga standard reference nga mo-support ana. Tungod lang kay dunay mga managlahi nga theological presentation ang mga writer, imo na layon ng ingnon nga di na tinuod ng Katoliko kay naay mga nagsumpaki nga mga teacher niya. Dili na parang lit para sa gud na sa Seventh-day Adventist nga doon na po sila mga sakop nga nagbikil-bikil po. Pwede po na nato gawion nga argument against nila nga dili mo tinuod kay wala ang po mo nag-usan na man po'y mag-away-away ninyo nga mga pastor. Pwede ba na? Nagtinadunggan ron nga ako na pastor ko na musil og kauban nila po nilang Adventist. No? Ubot, tinuod ba na? So, himuon ba po na to ng prueba nga? Dili gid mo tinuod kay naay mga instances nga nagbikil-bikil sa mo. Dili na siya. So, ingon na po ang mga theological gani presentation, bisan pag gibutangan tong basahona dito og Imprimatur nihil obstat kaysa ang nagpirma po siguro, iyang unahon na, di po rin makadaot. Okay, labindag, nakasabot po siya nga nung doon ay presentation ngayon na. Okay. So, og moingon ang magisterium nga ay di na to natuhan. So, di ta mo tuwa na. So, sa mga butang nga dili magparehas ang mga Catholic theologian o presentation, hulato na to og unsay tingog sa final arbiter nga maong magisterium. Bisan pag ibutangan to dito Imprimatur nihil obstat. Kay gatong Imprimatur og nihil obstat nagtuo ko nga gibutangan tog ingon ato dito katong statement nga wala magtukod si Kristo og simbahan o iglesia tungod kay bisan pag kana nga form of presentation sa pagtuo di mo po na makadaot. Kung motuo ba ka nga ang isipon ra nga pagsugod sa gingharian katurang sa daan nga pag-abot transform lang dili na tawgon og mao'y pagsugod, di mo po na siya dautan nga presentation sa pagtuo. Pero dili po dautan nga mo present po ta nga kanang litra po litra nga makutlo gyud sa Biblia nga si Kristo gatukod.
Di man po dautan na siya bisag asa lang kaan ng duha. Mao na nga nagtuo ko nga gi-allow ming mga Katoliko asa nga sistema sa presentation mo among gamiton. Kay bisan gani sa mga debate lain-lain man tag presentation basta di lang dautan allowed ta ana. Okay, allowed ta na uban mo gamit og PowerPoint na apoy uban press nako kay di man ko maggama og PowerPoint. Allowed po ko nga bisag di ko mo gamit og PowerPoint sa akong presentation. O ingna na lang. So ingna na po ang dunay mo basahon nga moingon nga si Kristo wa magtukod og simbahan. Kay gibase man na siya sa presentation sa pagtuo nga na may gisugdan ang Dios sa daan. Tung panahon nilang Moises sa patriarkal na may pagmando sa Dios sa Old Testament. So pag abot sa New Testament, kung si Kristo nagsugod siya og kanang New Covenant kingharian, pwede po na di lang nato gamito ng gatukod o gasugod. Ingno lang nato nga fulfillment o mura ba siya ni subsist o buto sa sakto nga term na gitransform ang old to new. So wala na gigamit anang word nga nagtukod pa, nagsugod pa. Bisan pag kanai mong tuhuan di man po na makadaot nga naagi katawhan o gingharian si ang Dios diri sa yuta. New Covenant Kingdom. Kung dili po ka mo gamit anak nga presentation nga imo yung gamiton tong litra por litra yung malitok na sa Biblia nga giingon nga si Kristo gatukod, wapoy dautan. So ingon ana ang atong paghatag og katinawan ana no. Kay katong debatiha sa Cebu, kung dili to siya hatagan og panglantaw ba nga wide basig magtuo na dayon ang mga naminaw o nakakita sa debate nga labi na kon ang CFD ba pananglit wala kay tubagog ayo basig magtuo biya ang mga viewers o nagtan-aw ato audience nga uy di day ni tinuod ng simbahang Katoliko kay wa man to ma-explicar og ayo o kay lahi-lahi man ang presentation sa mga magtutudlong Katoliko. Di na ikatingala kay bisan no kami sa CFD dili mi parehas og mga presentation pero parehas mi nga galaban sa matuod nga simbahan mahimong mga sayop personal pero ang simbahan sa iyang official teaching nga gigiyahan si Espiritu Santo dili gyud na masayop. So mao ning pahinumdum nato sa mga kining mga tigtanaw og mga dialogue, mga debate, ayo din mo og kanabang kalibog o kawikin nga basta nagali style sa mga musawais Katoliko mo gamit og mga pamaaging nga mangita na sila og mga libro nga Katoliko din mangitag bikil, mangita og mga contradiction. Natural na nila. Kaya ang ilang trabaho pagguba man sa simbahang Katoliko. Bugnaon man yun nila ang publiko, ang mga tao, para mubalhin nila. Di ba? Di naman na ikatingala. Pero kita nga na kahibalo, kita nga kabalo mo tubag, kabalo mo patinaw, andam puta. Kay liable man puta kung dili na di ta mo tubag, di ta mo repute sa angay i-repute. No? Kay ang si Pablo naghisgot anak anang mga sayop nga mga pangatarungan, sayop nga mga pagtulunan, ato gilang kanang i-expose, meaning tubagon yun na. Kung mahimo na to, gubo na to ng mga sayop nga teaching. Pinagi sa to mga reputations, mga rebuttal. Okay? So, mao na. Sayunan ka, bisan sa kaklaro sa pagkamatuod ng iglesia aning simbahang Katoliko with historical evidence, tungod lang sa pari ba or obispo ba nga namulong nga lahi siya tinudluan, muingon lang dayon ka nga dili ni tinuod, gumikan lang ato niya. Mura ra ba og niingon ta ba nga ang gisugda ni Kristo dili to tinuod kay nanumang naisakop nga nahudas. Nganong na may sakop nga nagluib. Nga gani si Kristo may gapili ato niya ni Judas. Dili na may katarungan nga tungod sa sayop ni Judas, moingon lang ka nga dili to tinuod tong gisugda ni Kristo. Nga gipasakupan ni Judas. Si Pedro gani nga gitugyanan og Yahweh nga
nagpasabot sa pagka representative of Jesus Christ niya. No, naagali nahimo si Pedrong dili maayo pod gatong iyang limod si Kristo. Di ba? Then do na siya napamulong nga dili insakto. Nga naingnan siya ni Kristo pahawa sa Satanas. Kay si Satanas siguro naa dito sa una ni Pedro. Munang nakapamulong si Pedro og dili insakto. Munang niingon ang Dios ngadto niya pahawa Satanas. But pahawa diha sa una ni Pedro. Ingon na. So, ang mga questionable gani statement sa mga sakop, bisan pag mapare ka, bisan pag santo papa ka. Okay? Dili na siya ebidensya nga moingon na din ka nga, dili ni tukod ni Kristo ng simbahang Katoliko. Pagka, ako, si Veritas, kung masayop ko, og depensa sa Katoliko, dili na ebidensya nga dili ni tukod ni Kristo ng Katoliko. Tungod lang sa akong weakness o tungod lang sa akong sayop. Di ba? So, dili na. So, atong iklaro ha. So, gamong mga tigtan og mga debate, tigbasa og mga kanang mga religious propaganda sa mga dili Katoliko, ingat-ingat. Kung dili ta mag-ingat-ingat, basig madalata nila. Muing ang ato na nung himuong tinuod kana na hinuong mga tukod-tukod og tao. Kining Katoliko dili man gyud siya pure sa pagkakaron. Mismo ang Ginoong Hesukristo gani gahulagway na sa Matthew 13:24-30 nga nagyo mga sagbot tungod sa yawa. Nga malimpyo gyud tas langit naman. O bitaw na purgatory kay kung dili pa ang ngayan sa langit di iagi sa purgatory. So dili sa yuta dili pa gyud ta perfect. Nga pagi mga apan bisan atong mga leader, bisan atong mga pare mo bitaw nga mga pare nga mangumpisal ta nila, sila pod mangumpisal pod sa ilang isig ka pare kay dili pa lagi ta pure. So ingon na. Pero mauna nga ang uban kay basta di na gani kasabot sa simbahang Katoliko, maghimo naman na laing grupo, rung man na siya nga kanang opsyon. Gipadaghan na mahinuon nato ang simbahan nga gipangtukod ra pod nato. Gituman naman nato no nang giingon sa Biblia nga panagbahin-bahin. Then tingali mo gamit nga okay ra na Veritas kay ningon mas Kristo nga wala kumuanhi aron pagdag kalinaw kun dili po nagbahin-bahin. Ginana man pagsabot. Ang insaktong pagsabot ana nganong nabahin ta dili tungod kay ganahan si Kristo nga mabahin-bahin ta. Kay una pa lang daan na siyang giingon sa amahan mausaon ta sila maingon nga ikaw ako usa. Kanang statement nga moingon gani siya wala ako manhi aron sa pag dalag kalinaw kung dili pa nagbahin-bahin. Irony ang bot pasabot ana. Sa figure of speech gitawag nag-irony. Ang iyang bot pasabot ana tungod kay nakita man gud niya ang refusal, ang pag-against sa mga tao sa iyang gospel sa panaghiusa. Mao na nga imbis panaghiusa mahitabo kung mutuo lang unta ang tanan, mausa unta ta, pero ang tao masalaypon man, musimang man gyud. So imbis mahiusa ta, magkabahin-bahin gyud ta kay mo refuse man ta. Of course, naapoy sa kanang gitawag og honest mistake or na misguide lang ta mo nang wala ta makatunong sa saktong agyanan. So ang pag-anhin ni Kristo panaghiusa ang iyang tinguha, pero nakita man niya ang refusal, makasaypanan na to mo nang mabahin-bahin ta. So mo na iyang bot pasabot nga pag-anhin ako imbis mausa ta pero mabahin-bahin ta, mabahin-bahin mo tungod kay masalaypon man mo. Labi dili mo mudawat nako, di mo mudawat sa akong simbahan o naabayawa nga nag-misguide ninyo. No, nagtintal ninyo mao nang naanod-anod mo sa mga nagkadayang pagtuo, mao nang sa pagkakaron dili pagyud maayo ang atong imahen dinhi sa kalibutan. Okay. So karon 39 minutos na. Ang sunod na tong hisgutan kining mahitungod sa ito, hapit ko na limot. Nawala na gid sa kung una-una. Okay. Kining mahitungod sa Sabat day. Okay, Sabat. Okay.
Kining sabat mga igsoon bantay tani kay ang pagtulunan sa Sabadista naagit silang hunahuna nga kanang sabat sila mo'y nakasabot ana og insakto. Ang Katoliko kuno gi-distort ng pagtulunan sa sabat kay giilisda na mag Domingo. Nya kay naa manggoy mabasa des Daniel 7:25 nga kanang mag-usab sa balaod sa Dios mga dili na angay tuhuan. Mao nay ni Simang Katoliko kuno giusab man kuno ang balaod sa Dios sama ng sabat. Mao nay gipasabot sa Daniel 7:25. Mga igsoon sa may tubag Katoliko ana. Kanang aligasyon nila nga giusab sa Katoliko ang moral law sa Dios kanang 10 Commandments dili na tinuod. Bisag basahon ninyo ng katikisim nga libro, gitudlo gihapon ng napulo ka sugo. Wala na usbas sa Katoliko. Pero ang ilang allegation nga giusab kanang duha. Kanang sabat o kanang sa unang sugo gani. Kay sa unang sugo god nagdili man diha og mga idols. Dayon naghisgot po diha pagdili sa mga ribulto. Okay. Dayon kana kunong mga ribulto dihang pagdili, giwala mong kuno na siya sa catechetical formula sa 10 Commandments sa Katoliko. Kay diretso raman og ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Wa naman hisguti ang ribulto. Mo na nga giusab kuno gidelete dunay gi-omit, dunay gikuha, dunay gidelete ang Katoliko sa sugo sa Dios. Pero wala ta mag-delete. Kay bisag basahon nila ng Biblia ang Katoliko naa ra man gihapon ng pagdili sa mga ribulto nga Dios-Diosan. So wala na gidelete sa Katoliko. Lamang duha lang ng presentation sa Katoliko sa 10 Commandments na ay kanang gitawag og abbreviated, gimubo, gisummarize, na apoy detailed. Kung gusto mo o gusto sila og detailed presentation sa 10 Commandments, basahon nila ng Bible ng Katoliko. Naara man gihapon tong pagdili sa mga ribulto sa mga Diyos-Diyosan, wala man nagiwala, naara na. Pero kung ang ilang tanahon kanang catechetical formula o abbreviated o summarized 10 Commandments, natural doon naging mga pulong mga wala. Pero ang context naara gihapon. Kay kanagong pagdili sa mga larawan o ribulto sa mga Diyos-Diyosan, masum up naman na kung igo lang ingnon nga para mamubo ba dili mo taas, ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Maapil na tanan diha kanang maghimo gani kag larawan himuon nimong Dios, maigo na kaana. Idolatry. Kanabang mag-isip ka sa mga butang bisan pagalig dili butang or material or immaterial thing, isipo na to, tratuho na tong Dios, pagbato naman naglaing Dios. Sumaw na. So kanang pagdili sa mga ribultong Diyos-Diyosan, masummarize na naaning usa ra ka sentence gani nga mubo, ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. So wala na gidelete ang context sa Katoliko, gi-summarize lang. Gimubo ba, no? Pares ba sa kanang sa media kanang media gani parang dili kay taas basahon ng imong komposisyon, imong i-summarize. Provided nga dili mawala ang importanteng context sa imong komposisyon, dili na siya dautan. So wala gidelete ang Katoliko sa napulo ka sugo. Lahi lang ang summarized version o detailed version. Then adto ta sa sabat. Kining sabat pod wala gini actually gid masabot sa mga Sabadista. Kay ang sabat para nila ilabang gigapos diha sa adlaw kanang 7th day of the week. Unsa man gyud sabat? Kining sabat kuha na siya kanang gigahin na tong adlaw alang sa Ginoo. Aron ta mag-focus lagi sa pagsimba niya. Mao gyud na siya sabat. So kanang pagsimba diha mo nay moral essence of the law anang sabat pagsimba. Ya dili gina mawala mo na gitawag na sa eternal covenant ng sabat. Kay di man gyud mawala na kinahanglan mo simba man gyud sa Dios. Wala na gidelete sa Katoliko. Lamang gani kung atong sabtunog maayo, distorted ang interpretation sa mga Sabadista sa sabat. Kaya ang ilang sabat mura man nga ang pagsimba gigapos nila sa adlaw. Nga mura na ba nga ang atong pagsimba sa Ginoo gipokus sa adlaw.
Purag nahimo na bang Diyos-Diyosan ng 7th day of the week? Dili na mao. Ang Sabat, base sa pagtulon ang Katoliko, dual essence. Duha ang elemento, moral o seremonyal. Ang pagpatunong sa adlaw mo na seremonyal, ug mao na pwede mausab kay seremonyal man. Timan anato nga ang balao dili man nagsama og kana bang pagpasabot. Ang balaod dunay balaod nga pwede usbon pras anang mga juridical o kana ecclesiastical, disciplinary. Dili tanang balaod sa atong pagtuo dili pwede mausab. Asa man na gipasabot, klaro kay na, litra por litra pag yun, na sa Hebrehanon 7:12. Unsa may giingon diya sa Hebrehanon 7:12? Kung ilisan na ang pagkapari, ilisan usab ang balaod. Naman lagi mailis, naman lagi mausab. So, implied na nga di mausab nga dili violation. Mao na nga nahinumdum ko sa kapari nga gadiscuss anang lain-laing klases balaod, dito ko nakasabot. Ngano di ay nga kanang gipang usab sa Katoliko nga balaod tungod kay walay pagdili ang Ginoo sa pag-usab ato. Ang iyarang gidili usbon, dili man po na usbon sa simbahan kanang moral essence of the law. Sa napulo kasugo, kanang Sabat ra mo ay naay halong seremonyal. Mo nang atong giusab kay pwede man na mausab. Pero kanang uban diha, moral ra gyud iyang essence. Di gyud na mausab pres anang ingon diha nga gibawal ng idolatry. Pag ingon sa Ginoo ayaw pagbato ng laing Dios gawas kanako. Bawal gyud na. Gibawal man na sa Katoliko hangtod sa karon. Kanang thou shall not kill, kanang murder. Bawal gyapon na kay moral man na. Kanang pangabit o kanang adultery. Bawal gyud na kay moral man na. Pero kanang Sabat God, balikon nato sa pagklaro ninyo, ang Sabat, dual essence, dual element, ceremonial o moral. Ang moral wala na usbas Katoliko kay everlasting lagi. Ang moral essence sa Sabat, everlasting. Bisag tuan na sa langit na agyon ng pagsimba. Di mo wala ng pagsimba. Pero kanang asa na to ibutang na sa Martes ba, sa Lunes ba, sa Sabado ba, Monday, kanang gitawag og seremonyal ang pagpatunong sa adlaw. Kay kung lunlon moral ang Sabat, masakto ang mga Sabadista, dili na pwede ibalhin og laing adlaw ang solemnity ana. Pero giunsa pagsiguro sa mga Katoliko ngano nga kanang Sabat na agid sa ceremonial element. Ani ang pinakabugat nga argumento. Tungod kay sa tanang moral law, only Sabat ang giapil pagsaysay ni San Pablo sa paghisgot niya, pag-narrate niya unsa kaayo nga mga ceremonial essence of the law nga gitapos ni Kristo sa krus. Basahan ninyo ang Colosas 2:14 hangtod sa 18. Unsay giingon diya ni San Pablo? Ayaw itugot nga doon na pa'y magsaway ninyo sa mahitungod sa inyong kanon, sa inyong mga pista kuno sa karaan o Sabat. Wa kabantay ang mga Sabadista. Nganong sa tanang moral law, only Sabat giapil ni San Pablo sa pag-cite niya og mga ceremonial essence of the law nga gitapos ni Kristo sa krus. Tungod kay ang Sabat lagi naa siya ceremonial essence nga kadtong karaan nga gitapos ni Kristo sa krus. But pasabot kanang Saturday o 7th day of the week mao nay ceremonial alang sa mga Hudiyo. So mao na. So kay gitawag pagali ng San Pablo og shadow. So ito pa ka ng Saturday nga Sabat, shadow observance na. Buot ipasabot gani anang shadow observance, dili pa na mao. Kay naay gipaabot nga katumanan ana. Nga kung atong sabton, mauning gitudlos Katoliko, kanang adlaw sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Kanang the Lord's Day, Sunday. Nga matud pas katikisem, fulfillment of the Sabat. Katumanan sa Sabat. Kay ang Sabat, gapasabot man nga duna siya ceremonial nga shadow. Kay kung dili pa na shadow ng Saturday, dili unta na isgutan ni San Pablo sa Colosas. Diyon siya kining tanan, mga landong lamang sa butang umaabot ang katumanan mao si Kristo. But pasabot ang katumanan naa ni Kristo nato masahiran. Nakaron, klaro man ba gipasabot ni Kristo nga Domingo?
Ano man, kay sa tanang adlaw diha sa semana, anong Domingo man gyud ang gipili nga mabanhaw siya? Be. Kani mo'y wala mabantay sa mga Sabadista. Unya, klaro man na nga gahisgot naglaing adlaw sa pahulay, Hebrehanon 4:8. No? Naghisgot naglaing adlaw sa pahulay. Hebrehanon 4:8. Ngano man, kay lagi kay kanang pahulay o Sabat. Naaman siya moral essence. Unsa may moral essence sa Sabat kanang pagsimba. Unya, mao bitaw nga ang Sabat gitawag sa everlasting covenant. Kay kanang moral essence sa Sabat di gyud na mawala. Mao bitaw sa Hebrehanon 4:8 giingon, naa gihapoy Sabado o naa gihapoy adlaw sa pagsimba o adlaw sa pahulay. O, kay dili man mawala ng pagsimba, magpermanente man na mo nang giingon diha naa gihapoy Sabado. Pero kanang Sabado diha but pasabot adlaw sa pagsimba. Dili na sabtog 7th day of the week. Kay kanang pulong Sabado, double application na. Mahimong Sabto nimo nag Saturday, 7th day of the week, pero pwede po nimong gawin una nga termino Sabado nga ang imong gipasabot adlaw sa pagsimba. So kung Domingo ta mag atong adlaw sa pagsimba, mo na Sabado na to. Kay dili mawala lagi ng adlaw sa pagsimba. So mo na nga nahinumdum ko sa akong opponent sa debate, akong amigo, di lang na ako hinganlan nga nagdebate mi. Iyang gikutlo ng Hebrehanon 4:9. Nga niingon siya nga, naagyapoy Sabado. Then, iya ding sumpayan og interpretation. Mingon din siya nga, lagi si Veritas, gisupak niya ni, nga Sabado gihapon. Di, nitubag ko, kanang Sabado diha, wa man na magpasabot og 7th day of the week. Kay kanang pulong Sabado, double application na. Tinuod nga, usa ni ana nga gitumong 7th day of the week. Pero pwede po nga, sabton lang nag-adlaw sa pagsimba. Kay Sabado nga nagpasabot og 7th day of the week o kanang ikaduha, Sabado nga nagpasabot og adlaw sa pagsimba o adlaw sa pahulay. Kung ang atong adlaw sa pagsimba mao nang 7th day of the week, so mao na imong Sabado. So kung Katoliko pod mo adlaw sa pagsimba Domingo, mao na silbing Sabado sa Katoliko. Kay kana laging word nga Sabado, pahulay, Sabat, adlaw sa pagsimba. Lamang ang katong mga Hudiyo sa una, ang ilang adlaw sa pagsimba, walay lalis, 7th day of the week, Saturday. So mao nang pag-ingon nga, naghisgot naglaing adlaw, lain yun na. Mao nang adlaw sa pagkabanhaw. Kung at mudagan ta sa Revelation 1 verse 10, di lang kay nako tukion ning Revelation 1:10 nga Lord's Day kay mosamot kataas ning atong video. Basta ato lang sang ihatag ninyo ang pipila ka punto ba sa unsay sayop kay nga panghuna-huna sa mga Sabadista. Okay, nga kining Sabat ang iyang moral essence gipadayon na to kay naa sa Hebrehanon 4:9 naagihapoy Sabado o naagihapoy pahulay ug unsa na kung maghisgot tag adlaw di sa semana lain ang adlaw. I-connect din nato sa Revelation 1:10 nga Lord's Day, nga kana nga Lord's Day dili na naag sa mga Hudiyo kundi ag adlaw na sa pagkabanhaw. 1 Corinto 16:2 sa Living Bible, ang Domingo gitawag og Lord's Day. Dayon sa disipulo pod ni San Juan nga si Obispo Ignacio, klaro kay na dito nga ang gipasabot ni Juan anang Revelation 1:10 Sunday yun. Kay ang interpretation ni Obispo Ignacio ana Sunday kanang Lord's Day. Sayop ng interpretation sa mga Sabadista nga kana kunong Revelation 1:10 nga Lord's Day Saturday gihapon. Ang ilang gihimong justification kanang sa Marcos nga nag-ingon diha nga ang Ginoo Lord of the Sabbath. Wa tay supak ana kay katong Saturday sa unas mga Hudiyo, Lord magyud ang Ginoo na. Bisan pag sa Sunday, Lord gihapon kay kung but na hunaon, walay dili Lord ang Dios sa tanang adlaw. Kung ang Dios mo'y nagbuhat sa tanang adlaw, so Lord ang Ginoo sa tanang adlaw. Pero naalang tay specific nga kanabang gigahin alang sa mga Kristiyano, alang sa mga Hudiyo, alang sa mga Kristiyano, ang halang dumong adlaw mao ang adlaw sa pagkabanhaw. Kay kung wa pa na banhaw, si Kristo kawang lang ang atong pagtuo. So mao na. So wala usba sa Katoliko ang doktrina sa Dios mahitungod sa Sabat.
Kay kung maghisgot tag Sabat sa mga Hudiyo, di man mo supak ang Katoliko nga Sabado na. O kanang 70 of the week. Nabagoy Katoliko gatudlo nag-ingon bagod ang katikisim nga ang Sabado sa mga Hudiyo dili Saturday. Nagtudlo bagong Katoliko ana, wala magtudlo ang Katoliko nga nisupak ang Katoliko nga kanang Saturday 70 of the week igpapahulay na Sabat na sa mga Hudiyo. Wala na usbas Katoliko nga Saturday 70 of the week ang Sabat sa mga Hudiyo. Pero ang fulfillment ana sa Kristyanismo mao nay wala mahibaw sa mga Sabadista. Kanang gihisgutan sa katikisem nga Sunday, the Lord's Day, the fulfillment of the Sabbath. Mao nay mo nang may incomplete Christianity ng ilang gitudlo sa Sabadista. Timan-an biya nato nga naabiyay mga practice sa old nga lahi na ang katumanan sa new. Example kanang circumcision. Entrance sa kingdom sa Old Testament tulion ka. Pero niingon si San Pablo ang circumcision of Christ baptism. Sa ato pa kadtong tuli shadow observance to. Kay ang fulfillment ana sa new covenant baptism man. So mao na example kana pong adlaw sa pagsimba sa mga Hudiyo nga Saturday, 70 of the week, shadow observance na nila. Muna ilang seremonyal kanang adlaw. Ang seremonyal sa mga Kristiyano, Domingo. Ilisdan yun nag-Kristiyano. Kanang adlaw sa pagkabanhaw. Munang ang katikisim nag-ingon, Sunday, the Lord's Day, fulfillment of the Sabbath. Nga kung atong tunan ra ba kanang Domingo o 7th day o unang adlaw semana, double ra ba na siya implication. Pwede natong tawgon og first day of the week, pwede po nato na siya tawgon og 7th day after 6 days works. Yan man. Kay kung musugod ta og Lunes og trabaho, di ang atong ikapito na Sunday. So mahimo pod nga kanang Sunday, mahimo na tong 7th day. Muigo gihapon kung himuon na tong sign of the people of God ng 7th day. Ang 7th day sa mga Hudiyo, 7th day of the week, Saturday. Ang atong 7th day mga Kristiyano, Domingo. Kaya ang atong first day of work, Monday naman. Di ba? Kanus amlay ta musugod og trabaho. Di man Domingo. Pula man as tong kalendaryo. So Lunes ta musugod. So kung Lunes ta musugod og trabaho, di ang atong 7th day, Sunday. So mao na nga ang Sunday, both first day of the week, og 7th day after 6 days works kung musugod ta og Monday. So dili maka bisan asa ana di ka lusot ang mga Sabadista. Kung himuong ilhanan ang 7th day man pod ang Sunday kung musugod og Lunes. Mao bitaw sa Catechism 1166 ang Lord's Day Sunday gitawag pod og 7th day. Kay ang Sunday lagi both mahimong ingno na to unang adlaw sa semana, mahimong pong tawgon na to ikapito human sa unom ka adlaw sunod-sunod na trabaho kung musugod og Lunes. Di ba? Sa lain pong inabugado nga presentation sa logic ani nga reasoning, ang pagpatunong sa adlaw kanus ata musugod og trabaho seremonyal. Ngano? Kay wa giklaro, wala gi-specify sa napulo ka sugo nga kanang Domingo kanunay gyud nga diha ra magsugod og trabaho. Ang pagpresentar sa balaod sa napulo ka sugo kung maghisgot og Sabat, igo ra giingon, unom ka adlaw trabaho, ikapito pahulay. Wala mag-ingon ang balaod sa napulo ka sugo nga sa unom ka adlaw mong trabaho ug ang unang adlaw sa trabaho kana gyung unang adlaw semana, maunang ang ikapito dili pwede usbon. Kay giklaro man ang first day of work. Pero wala giklaro ang first day of work. Igo ra gasaysay nga sa unom ka adlaw magtrabaho, ikapito pahulay. Sa to pa, seremonyal ang pagpatunong sa adlaw kanus ang musugod og trabaho. Kung seremonyal ang pagpili unsang adlaw musugod og trabaho kay wala giklaro sa balaod, sa to pa seremonyal pud ang pagpatunong anang ikapito. Unya kay sa mga Hudiyo na tunong manag 7th day of the week, mao na nga kanang Saturday, mao na seremonyal sa mga Hudiyo. Saturday. Pero ang moral ana kanang pagsimba nga dili ginawalaon bisan pa sa mga Kristiyano. Ang iyang seremonyal mo ay usbo na to. Kay ang mga seremonyal lagi sa daan gitapos man ni Kristo sa krus. So mao na nga ang mga bag-ong pari mag-ilis na pud ana.
Nya gitunong ka ng adlaw sa pagkabanaw. Klaro man ang Hebrehanon 7:12 kung ilisan ang pagkapare ilisan sa bang balaod. Unsa may ilisan kadto mga ceremonial element of the law. So kay ang Saturday, 7th day of the week, alang mo na sa mga Hudyo. So gitapos mo na sa cross, so ilisda na pagbag-ong ceremonial Sunday. Nga 7th day gihapon kay musugod naman tag Lunes. Na kung balihon gali nato, ang Sabadista may matamaan kung Lunes na gyud ang atong first day of work kay kanang Saturday 6th day pa man na. So kung ibase na to nga musugod og trabaho Lunes na, ang tinuod nga 7th day Adventist Katoliko. Kay kung musugod tag Lunes ang 7th day Sunday man gyud kanang Sabadista, ikaunom pa man ang ila. Nya imo dayong usbon biritas musugod day kag Lunes. Oy, kay ceremonial man na. Pwede man na usbo ng ceremonial. Under the authority. Kay wala man mag-ingon diyas na pulo kasugo nga kanang Sunday. Kana ra yung Sunday ang first day of work. Dili na pwede usbon. Wala giingon diya nga ang first day of work Sunday. Wala. Ang pag-sight-an ng Sabat sa Dios, ang sugo sa Dios mahitungod sa Sabat, naingon na siya, unom kaadlaw trabaho, ikapito pahulay. Nganong Saturday man sa mga Hudyo, tungod kay ang unang adlaw sa trabaho nila man, Lunes man, Domingo, Sunday. Sumaw ng natural, ilang 7th day, Saturday. So, mauna. So, walay giusab ang Katoliko sa balaod sa Dios. Kana lang pagsabot, basta dili magkalimaw nga itong pagsabot, mas makontrahan yun na ito ang matuod nga simbahan. Daghang kayong nahimo na, lain-lain, wala na ba po maghiusa ang Iglesia ni Cristo Manalo, Born Again, Protestant, tanan-tanan, Baptist, tanan sila ga-claim nga ang Katoliko nag-distort kuno sa kamatuoran. Na wala na ba po sila mag-usa? Actually, wala lang yun nila masabti ang doktrina sa Katoliko. Dahil karon sa pagtapos atong itubago ng Daniel 7:25. Kanang Daniel 7:25 nga mag-usab sa balao, dili Katoliko may maigo. Kay ang Katoliko wala gid usba ng pulo kasugo. Gitagaan bagali sa hustong interpretation. Labi na ng Sabat. Ang insakto nga teaching mahitungod sa Sabat kanang gitudlos Katoliko kay mao man ang matuod nga simbahan. Nga kanang Sabat dili din na siya lunlon moral, na siya ceremonial nga maulay mausab. Mao lamang ang mausab. Kanang pagpatunong sa adlaw. Nga ang 7th day, pwede na ipatunong sa unang adlaw simana. Maunang Lunes na sugod og trabaho. Munang sa kalendaryo, kanang Domingo, giimo na ito ng pula, but pasabot, kita magtrabaho na, kay mao naman ay 7th day na to. At the same time, first day of the week. Kaysa itong kalendaryo, first day of the week, may ganang Sunday. Pero sa application sa balaod, musugod man tag trabaho Lunes, maunang ipula, ang Sunday mo atong himong 7th day. Nakaron, kinsa man ang gipasabot anang Daniel 7:25 nga mag-usab sa balaod. Kung mo tuon tag history, ang naigo gyud ana unang na tamaan ana sa exegesis si Antioco Epiphanes. Panahon pa na sa katong tinuhuan sa mga Hudyo nga doon na to'y hari-hari nga kato si Antioco Epiphanes nga dili mo dawat sa Judaism. Kaya ang iyang gusto paganism. Sa ato pa, kanang napulo kasugo, di siya mutuwa na maghimo siya iyang kagulingong balaod. Nga lahi nga balaod. Sama anang dili mutuo sa Dios. Kay ang Judaism magtuo man sa Dios. Iyang ipatuo dito sa iyang ginsakpan nga siya may labaw, baling siya may silbing Dios. So iyang giusab ang unang sugo. Kay imbis ang Dios sa langit mo himuong Dios, siya na may Dios sa iyang mga sakop. So iyang giusab. O kanang uban pa, kanang Sabat pod sa mga Hudyo, Saturday man na. Di siya mutuo na, maghimo siya iambot unsa basta kay paganismo iyang gusto. Unya unsa pa nang mga practice nga sa mga Hudyo nga nagtuman sa napulo kasugo, ay di siya mosunod ana. So kasagarang maigo anang Daniel 7:25 political leaders. Kana bang dili mo tahod sa napulo kasugo?
Kay na may mga political leaders sa una, mga Roman, mga emperor nga adulterous. Oh, no, hasta daghan kay mga asawa. Sila mo'y maiguan ng Daniel 7:25 nga mag-usab sa balaod. Dili na literally nga ang balaod sa Dios nga ilang kanang magsulat sila din ilang usbon, dili na. Sa ilang binuhatan na, sa ilang gawi nga ilang kontrahon ang napulo kasugo, mao na gipasabot sa 7:25 sa Daniel. Di na literal nga ang mapulo kasugo dito gipang-ilisdan dito ana nga nagisulat din gibutang diapod gibutang sa Bible. Wala, dili na siya literal nga kanang gibuhat na itaw nga gikuha tong napulo kasugo dan gipang-ilisdan. Dili. Ang katumanan ana makita nato na kinsa ng mga tao nga magsupak-supak sa moral law sa Dios. Oh, samaan ng abortion. Oh, kinsa nang magpasiug na anang abortion, igo anang Daniel 7:25 kung ano man. Kay naaman sa balaod nga thou shall not kill. Oh, na maigo magaling sa badista ana kay naa may record nga nag-allow sila abortion. Natanawa ang nag pasangil nga ang Katoliko may gausab sa balaod, tamaan sila. Na suito na yung mga sabadista nga nibiya na gani sa sabadista agi ana daghan kong nahibawan na. Ang abadista nag-allow og abortion. Oh. Di sila may matamaan ang nanang Daniel 7:25 kay naaman sa balaod sumura lo nga daw shall not kill nganong ni allow man sila abortion. So wala no. Ang Katoliko mo'y gatudlo og insakto mahitungod sa moral law na pulo kasugo sa Dios. Kay kanang idolatry bawal gihapon sa Katoliko. Kanang adultery bawal na. Oh, unsa pa na diha kanang pangawat. Tanang moral law diha sa Ten Commandments gitudlo gihapon sa Katoliko, basa ra guno yun ng katekism. Kana lang unang sugo o kanang Sabat, maura na inyong gi-allege nga giusab ko na wala na giusab sa sakto nga pagsabot. Wala giusab ang Katoliko sa balaod sa Dios. So, ang wala na ko matuki about ani nga topic at ang ilang po sa sunod nga mga videos na to. Daghang salamat. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen.